The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3:13. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. 2 Timothy 1:9. Who hath saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. 2 Timothy 1:7, For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. I have fought the good fight, I have finished the course, I have kept the faith. 1 Timothy 4:7. And in 2 Kings chapter 20 verse 1, set our house in order, for we shall die and not live. Genesis 25:8. And Abraham breathed his last, and died in a ripe old man, an old man and satisfied with life, and he was gathered to his people. 2 Corinthians 8:9. The Lord Jesus Christ became poor, so you will become rich. Philippians 2:8. He humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Isaiah or Jeremiah 29:13. You will seek me and find me when you search for me with all your heart. Proverbs 8:17. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Before we start our Bible study nining adlaw, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga mao ang atong pasiguli ngadto sa atong Dios pinagi sa pagsugid sa atong mga sala. Kung doon na kita mga sala ang gihambin sa atong kalag, kini magkapahimulag ka nato sa atong pakigambitay. Although, nahiusa na kita kaniya. Ang atong pakigambitay mo ay maputol sa diha nga magatinir kita mga sala diha sa atong kalag. Busa, imanduan kita niya sa iyong pulong diha sa 1 John 1:9 nga gaingon sa in English. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. O galang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kag Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa, karon mag-ampo kita sa hilom, agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain no sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Buhi pa kami nining among lawas, askil pa kami sa among panlihok o napay kalantip sa among pangisip kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos
Gani, dili kami takos ka mabuhi pa ikaw. Nagalihok pa man ang imong plano sa among kinabuhi. Mo sa imo kaming gidala din karon. Aron kami makapadayon sa pag tuon sa imong balang pulong. Aron sa pagpakaon sa among kalag sa imong pulong. Bani kami, nining among pagtuon sa imong pulong ni adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga suki, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Our topic, as we have already started, how to be truly happy in life. Unsaon? Sa panag-iya niya ng matuod yung matang sa kalipay samtang nagakinabuhi pa kita ni ining kalibutan na. Padayon kita karon kagahapon atong ibiyaan katong punto nga nagaingon nga ang matag tao akong giisgutan. Every person, every member of the human race is permanently and directly responsible for his own decision to God. Okay? Ato ganing gisgutan bahin nila ni Adan ug ni Eva dito sa Harden sa Eden nga mo'y nakaingon sa espirituanong kamatayon o ang pagtunglo ngadto kanila tungod sa ilang irresponsible for their irresponsible act, pinagi sa pagsupak sa pasidaan sa Diyos, God's prohibition. So, apan ang Diyos sa iyang hustisya, tungod sa iyang kaluoy o sa iyang pagkamakiangayon, fairness, nagasangkap o kaluwasan ngadto sa tao through His only begotten Son, si Ginoong Hesukristo, so that ang tao makabalik, mapasiguli ngadto sa Dios o sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. Isi mulihok gyapon ang kabubuton. Kini gyud ang main issue samtang niya pagkatana ning kalibutan na. It is our volition. So, sa diha nga ang tao mogamit sa iyang volition sa dawat sa gitanyag kaluwasan, gitanyag sa Dios nga ni kanato, then ana ay kalinaw. There is peace, irene sa Grigong pulong, shalom sa Hebrewanon. So there is peace with God. And God did not have to provide salvation to man, but iyang himo kadto dito sa kaniyadtong wala pa ang tanan. Ug kadto gitawag nato og grasya. Man does not deserve it. Wa gyud, dili gyud ang ayan ng tao. Why kanang katakos. He does not deserve it, nor earn it, nor work for it. Grasya. So, ang stimulus nga gihatag sa Dios, meaning provision alang sa matag tao, mao kadto ang iyang gugma ug ang grasya, salvation by faith alone in Christ alone. Mao gyud na ang atong giatubang number one issue about salvation. So, every person is responsible to appropriate God's offer of salvation. Kita ra gyud ang may tulubagon. Inumdumi nga ang palisi sa Dios, grasya. Okay? We have already discussed this from time to time, that God's policy is grace. Satan's policy is evil. So there is a fight between grace and evil, and we are natas taliwa, papilion kita. Buot batas grasya o dautan. So,
nga tayo kagawasan sa pagpili. So, nasayo na ta nga bisag kinsang tao nga mamatay in rejection of the work of our salvation work of our Lord Jesus Christ, yang kanang isalikway ang pagka manduluwas ni Ginoong Kristo, dili niya daw waton o tuuhan si Ginoong Kristo, this person is going to wind up dito sa kasakitan, torments, then ngadto sa great white throne judgment. And finally, itambog na siya dito sa linaw sa kalayo, where there is blackness of darkness, burning forever. Ang ilang aso, their smoke, goes up forever and ever. No chance of escape, because he has reached his PNR in life, point of no return. Timani nga ang Christianity is God's, but religion is Satan's. Duha gyapon kana nagakaatbang. In Christianity, it is God's light. In religion, it is Satan's darkness. Kasi yung prinsipe sa kanghit-ngit. In Christianity, every standard and policy is grace. Salvation in Christianity is wamausab, pagtuo lamang kang Kristo lamang. It's salvation by faith. Salvation is to be received. Pagadawaton, kaya ka na gasa man. Kung mudawat ka o gasa, di na nimo na bayran. Kay the giver has already paid it up. Basta? Now, in religion, ato ningi tandi ning mga kalihukan. In religion, every standard and policy is evil. Salvation in religion is by doing good works. You see? Mao na ang ilang kanang baruganan. Salvation by works. Now, ang salvation nila sa relihiyon has to be achieved. Apan ang salvation sa Christianity, it is to be received. Kita nimo ang diferensya na. Now, God always has a punishment for every wrong decision a believer makes. Nahong mangod kini sa doktrina sa tulubagon sa kabubuton. It is the doctrine of volitional responsibility. That's why only a spiritually mature believer is a good decision maker in life. Ato bitaw ning gisugutan sa magkagahapon. Kung buot ikaw nga mahimo nga decision maker, good decision maker in life, then be spiritually mature. Unsaon man? Ayabaw ka na kung sa mechanics nining to reach spiritual maturity. Kini nga itong gibuhat, mao ni ang pagi nga nagapakaon kita sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kini nga itong itunan, mga pulong sa Dios, mao'y kanunon or kalanon sa atong kalag. See? Aron kini magatubo. Sa iyang pagtubo, muagi siya sa tulo ka level. Ang unang level, pagkabatang masuso. He is a baby believer. Sa iyang pagpadayon, pag-inom sa gatas, sa pulong sa Dios, okay? Katulad ng gitandi sa kanang gatas, hangtod nga makakabot siya sa ikaduha nga level, which is adolescent stage. O niya, dili siya mundang, padayon lang gyapon siya sa pagtuon. Adlaw yung pagtuon sa pulong sa Dios, hangtod nga makabot na niya karon ang kinatumyan nga ang o level sa spiritual growth, which is spiritual
maturity. Nga diin na siya katako sa pagkinabuhi, pagdawat ng mga panalangin, sa paghigugma. In other words, he has that capacity for life. And he is a good decision maker. Now, naibaw na po ka. Ako na pong balikon. I have said this before and I will say it again that everything in life is decision making. Correct? Well, mo ka na atong makita kining mga puntuhan sa atong pagkabot na giyon niya ng spiritual maturity stage, then kinabuhi ka na sumala sa kabubuton sa Dios ug ikaw bubuan na niya sa iyang mga panalangin nga mao'y makapahimaya niya. Kasabot ka? Once nga makakabot ka sa spiritual maturity stage, which is the capacity stage, then anha mahimaya ang Dios. Now, of course, you will be receiving the blessings. Gitawag nato kini og escrow blessings in time. Blessings like unsa man ihimplo nini kauswagan, kalampusan, kanang kanang promote kanimo. Kaya ang Diyos raman mo itinubdan sa promotion. He is the only source of promotion. God will promote you. Nigkambot na nimo niya na spiritual maturity. And besides, every time you make a decision, samtang tuwa ka na sa sud sa plano sa Dios or the kanang royal palace, which is the operational divine sphere, then you will receive all these benefits gikan sa Dios. Prosperity, success, promotion, blessings, mo na imong madawat. And every time you make maayong binuhatan, when you perform good works, kanang maong good works gitandi gyud kana sa silver, gold, precious stones nga dili na kana masunog. It is non-combustible o kana ray matang sa mga maayong binuhatan nga paggantihan sa Dios. Kasabot ka? Apan kung ikaw tuwas gawas sa imong royal palace, tuwa ka sa dapit nga may gahom ni Satanas, which is the cosmic dynaspheres, duha man na. Cosmic Dynasphere 1, arrogance complex. Cosmic Dynasphere 2, hatred complex. Kung tuwa ka magpuyo, every time you make a good good works, mga maayong binuhatan, kana gitandi lang na Dias Corinto nga kogon, kahoy, dagami. Kung duslita ni mo na, sunog, mapaig, okay? Ugdaw. Therefore, why unsa? Why ganti? Unsa may gantihan sa Dios? Wala. Because masunog raman. Nakasabot ka ba sa akong gipasabot? So I hope kini review raman po ni. Ito lang yapon ning gibalik kay magbalik-balik malagita. This is the inculcation method of teaching or learning the Word of God. So mao na kana nga tungod kay ang imong response was positive man ngadto sa stimulus sa Dios, then mao ni imong dangatan the blessings. Blessings, prosperity, success, promotion. Mao ni gitawag natong escrow blessings in time. Okay? Mga gitawag kini spiritual blessings, temporal blessings. O mao ni resulta. Apan kung ikaw negatibo, meaning musalikway ka, wa kay gana, wa kay kainit, wa kay gugma, okay, wa kay ikagahin nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, mao na nga unsa ang resulta, you are missing the mark. Matod pa sa Roma
14:23. O ikaw nagabuhat lang yung kanang mayong binuhatan nga gitandi sa kahoy, kugon, dagami, masunog, huwag ganti. Anya, besides that, kay tuwa man lagi ka sa kanang dapit nga may gahom ni Satanas, inay nga tuwa ka sa dapit nga may gahom sa Dios, then because you are carnal, kung tuwa nagugad dito, nakabuhat kang sala. Once nga makabuhat kang sala, out you go sa operational divine dynasty, ug tuwa ka sa cosmic dynasty, ug mao na nga sugdan dayon ka og disiplina sa Dios. You are under God's discipline, kay anak ka man niya. Kasabot ka. Di man mahimo og dili disiplinahon sa Dios ang evil. Ang sala nga imong gibuhat is evil. So mao na nga inay ka mo dawat ang mga panalangin. Paminaw, ang imong dawaton divine discipline. Gitunglo ka, you are cursed. Unsa pa? Ang imong madawat dili blessing kundi nanay kapakyasan, nanay pag-us-us nimo, demotion, nanay katalagman, adversity. Mo ni ang imong madawat, cursing, failure, demotion, adversity. Minus katong prosperity, success, promotion, blessings, minus. Kay negatibo ka man. Nakita nimo unsa ka grabe dining resultas pagka negatibo. Mud pasabot, wa kay gugma sa pulong sa Dios nga mao ra man gyud ang atong tumong sa atong pagkakristohanon. God and His Word, the two immutables, wa nay pagkausab. Ang langit ug ang yuta mahanaw pa ng pulong sa Dios, dili o dili mahanaw. Kasabot ka? Now, ikaw nga magtutuo nga sa diha nga makasala ka niya di mo na isugid. Ikaw nagpabilin nga negatibo ang imong gigamit nga kabubuto. Negatibo ka sa kamatuoran. Wala nimo panumbali nga ang kaimportante sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na gud ni atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. The negative volition of a believer. Mao ni makaingon sa iyang paminaw. Mao ni imong langatan kay negatibo ka man, wa man kay gana kon imbitahon ka nagtambong o mga Bible study o nakakintay imong higala nga magtutuo nga mo dapit nimo tambong tas Bible study niya sa YouTube. Maminaw ra gud ta. Unya mayon ka hawagoy panahon na kamura. Wa ko. So negatibo ka. Wa ka may gana. Okay? Wa kay gugma, wa kay gana, wa kay kainit, wa kay pagpanumbaling. Okay? Walang yun niyo muna baliha. You are negative. So sa diha, paminaw, sa diha nga ikaw magnegatibo, ngadto sa kamatuoran, then this will cause yourself to be a complainer, bitcher, moaner, whiner. No ni, kumplinador ka na. Sige na kag, bagot-bot lang sa kinabuhi. And you will say, when confronted with pressures in life, nagbaw ka kung say, the most famous cliche, ano man yung gitugot man sa Diyos sa akong kinabuhi, why did God let this happen to me? Or God has failed me. Nanamo na. Nahog ka man lagi sa doktrina sa tulubagon sa atong kabubuton. The law of volitional responsibility. Now, inomdumi, ang human responsibility is the responsibility of every human being. Matang tao. Kung mag-isgot o magtutuo, tanang tao, every human being.
responsibility ni sa every human being to respond to the respective and categorical stimulus. Kung sa maning giingon og respective categorical stimulus, RCS. Well, doon ay tulo. Nag-una ni God consciousness. Ang imong pagkaamgo nga na ay Diyos. That's God consciousness. Ikaduha, sa mayong balita sa kaluwasan. Okay? That is one category sa stimulus. Ug ang ikatulo, ang pulong sa Diyos, the Word of God. So kung balikon, human responsibility is the responsibility of every human being sa pagsanong o to respond ngan hinining tulo ka respective categorical stimulus. God consciousness, ang imong pagkaamuo nga na ay Diyos, na ay Diyos, no? Sa sigig tanaw-tanaw ni mos mga mga binuhatan sa Diyos, all God's creation, ang adlaw, ang buwan, ang mga kabituunan, ang mga kalanggaman nga naglupad-lupad sa kahitasan, ug sa tanan, God's creation, kini nagpaila nga naagyo nagbuhat ning tanan. So that is God consciousness. Unya ikaduha na anay mayong balita sa kaluwasan nga ikaw mahilangit pinaagi lamang sa usa ka paagi nga kanang tanyag sa Dios. God offers kanang the means of getting to heaven after we die. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Juan 3:3 unsay gisulti. Gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. That's the gospel. Ngunay kaduha. Kinahanglan mo sanong ka. Of course, that is God's will. Apan wa man pugapugsa, di man makapugos ang Dios. Dili na siya Dios kung mamugos. Kasabot ka. Igo ra ni gitanyag sa Dios. This is what we call in English stimulus. Listen. Any human being who does not respond to any of the three stimuli, tulo naman to, God consciousness, gospel, word of God, o nga dili siya mo respond, mo sanong to any of these three stimuli, is just existing but not living. Sabot ka? Nabuhi lang siya nga, mura. He lives like an animal. Sabot ka? He is just existing but not living. Di man nina? Mo nagitawag na siya og pagano. He is a pagan. Now these people, kung gihisgutan, tend to be easily deceived by the false doctrine of evolution. Kining nagatuon ni gitawag nilang evolution. Nagikan kuluhay tas pagka-unggoy kung sa nadiha manilang. Now these people are stupid. They are jerk. They are jackass, idiots. They are just wasting their time and most of all their life. Sabot ka? These people tend to go and embrace any kind of cults. So yupon lang yun sila. Sa mga cults, mga mini, mga pagtuo, mini, mga pagtudlo, and all the isms. Ni samot naman yung kadaghang mga ism, spiritism, mysticism, Buddhism, including na ng Catholicism, the wealthiest cult in the whole world today. Now, I'm so sorry kung ikaw natungnan
Catholicism is not a religion, ba? But a cult. Namo na nga, what time mahimo niya na. Ato lang yung ginladlad din yun sa kamaturan. Sakit na maging kamaturan, di ba? It's really, well, the truth is really offensive. But the most offensive person in the entire universe, kinsa man, it's the Lord Jesus Christ. The most offensive. Unsa gani mo gawase ang baba. Mana. Sinta dayon ng mga katawan mo na. I know nga kamong nagdungog ni karon og natungnan ka sakit. Sakit yun mo bitoy ingon sa tinagalong og kanang unsa ba toy ilang giingon? Kanang sa to bato-bato sa langit ang matamaan huwag magalit na mo na ingon na may ganun kayo makainumdum at tinagawog so mo na ang mga katauhan karon mo na pagano na ang ilang balik na sila sa ilang pagka now mo ni ang kamaturan nga itong iladlad yan mo ay kining atong gisgutan ko this topic that we are discussing is how to be truly happy in life. Nakita nimo unsa ka mahinungdanon sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Now of course, kanimo nga dili pa magtotoo. Mao lang ito. Ang unang stimulus nga imong kinahanglan nga mosanong ka sa positibo nga pagsanong ang maong God consciousness nga naagyoy Dios. God exists. God reveals Himself. God makes sense. God has a plan. And you are the object of that plan. Therefore, kay ikaw man ang tumong sa maong plano, then, utangan ka sa Diyos nga ikaw maminaw sa iyang kamatuoran. Mao na atong gisgutan usab sa makadaghan na gyud nga naay Dios nagapadayag ang Dios nga ni kanato ug siya undanon nga Dios kanang a God of order, okay, of harmony, of peace and love unsa pa He makes sense unya naalagi siya plano alang kanimo ha ikaw karon nga nagpaminaw ang Dios na plano sa imong kinabuhi ug ikaw ni ining planuha, ikaw maoy tumong. You are the object. Okay, ikaw man ang object, then you owe God a hearing. Ang kanang imong pagtuo ngadto kaniya, maugbad ka na sa dihang ikaw magpadayon sa pagtuon, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Sabtag yun na. Huwag mao nga, kini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Agi kini og pangandam sa atong kaugalingon. Agi kini pagsangkap sa atong mga espirituhanon nga panginahanglan. Ang Dios nagasangkap kanato sa tanan nga atong panginahanglan. Nas Filipos 4:19. God supplies all our needs. See? He supplies all our needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Philippians 4:19. Ayaw nagkalimti. So mo na nga sige kog ingon nimo ayaw nagkalimti, isilsil na gyud na. Kay kini lagi nga atong pagtuon sa pulong sa Dios, sinilsilay. Inculcation. Narapon na nimo mudawat ka ba niya? Now, it's a matter of choice. Kasabot ka. It is all a matter of choice. May mugod. Kung imong dawaton, may mupog di. Basta, na ay magpabilin nga doktrina sa tulubagon sa kabubuton. The law of volitional responsibility. Magampo ta. Amahan na mong Diyos.
Nagapasalamat kami kanimo nining laing matamis nga higayon sa among pakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong mao mga kinabuhi namo ingon nga imong mga anak. Gikinig pangandam sa among kalag nga makahimaya kanimo samtang niya pa kami nining among lawas karon nga imong gipahuwam kanamo kini among kinabuhi sa madugay sa madali imo man kuhaon kaming tanan og pangutana andam ba kami mao na nga nangandam kami ining ikaduhang bahin sa imong plano is a preparation time. Nagampo kami, dasiga kaming dugang sa imong balaang Espiritu Santo nga maora ang among tinubdan sa kadasig, kalig-on, kaisog nga espirituhanon ug nga kami makakat-on gayud sa imong mga pulong, imong tugon, imong kabubuton, imong protokol nga amo magamit sa among pagkinabuhi aron sa ingon niya na amo gayong maangkon kanang dapit nga diin makasinatin na kami niya ng matuod, timos, bugos nga matang sa kalipay sa kinabuhi. As we continue studying this topic, how to be truly happy in life. Dasiga kami kining among mga subscribers nagaampo ako kanila nga magapadayon sila sa pagtubo diya sa imong kamatuoran hangtod nga imo kaming kuhaon Dios either by physical death or the rapture, whichever comes first. Salamat nining tanan dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.